Gawa sa murag Batanes nga talan-awon sa bukid sa Malubog, Cebu City. Aduna usay duha ka mga lake nga mahimong mabisita sa dapit. Bisitahon nato ang Malubog Lake. Pinaagi ning report. Pipila ka kilometro gikan sa highway maabot ang body of water. Dili usa kun dili duha ka mga lake ang nagpaabot. Una kining gamayng lake nga medyo gamay na lang ang tubig tungod sa huwaw, apan dako kay kini gikitabang sa mga mag-uuma kay mao kini gikuhaan sa ilahang gibisbis sa ilang mga pananom. Daw nagsilbing samin usab ang lake sa langit ug sa bukid. Samtang dili layo nini ang mas dako ug lawom nga lake. Anaa man sa bukid ang Malubog, apan abunda kini sa tubig. Kini ang usa sa mga lake diri sa barangay ang Malubog. Kung ato makita, nindot kay tan-aw, no, nga mura siya mo reflect ang langit sa tubig. Kini nga lake mo ni usas mga gisaligan sa mga mag-uuma dinhi alang sa ilahang patubig sa ilahang mga pananom. Palibot nini ang hardin sa kabuhakan, nga ang uban medyo nalaos tungod sa El Nino. Apan may patigbabaw gyud ang iyang katahom. Klase-klase kunong isda ang makuha sa halapad nga lawa. Luag ug lawom nga medyo greenish ang kolor sa tubig. Apan nagpasulabi ang aninag sa kinayahan nga naglibot ug nagumbaw sa ihang tubig. Palibot nini ang punuan sa lumboy nga naay mga hinog nga bunga nga paborito dili lang sa mga langgam kundili sa mga bata nga masaag sa dapit. Kani unsay mga makuha ni mga isda diri sa lake? Mga tilapia, saka may pantat, maora na. Daghan. Ah. Unya, unsay sa imong nadungog, usaon kuno ni murag i-develop sa to? Ay, develop nila ni para suruyanan sa mga tao. Pangandoy sa mga mulupyo nga unta maugmad ang dapit aron makadani usab sa mga bisita. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.